Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausap kanino. Padayon natong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, mangita unta kita kanunay sa kaluwasan, lawas o kalag, dili lang para sa lawas. O ang ato untang mga benefactors and donors nga nagsigig paambit sa ilang mga grasya alang sa kaluwasan sa ato mga proyekto, aron mahumanin nato, hatagan unta sila sa Ginoo sa tanang mga grasya usab nga ilang ikinahanglan para sa lawas o sa kalag. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdum ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, nag-uli ikaw kanamo pinaagi sa pagkabanhaw ni Kristo sa kinabuhing dayon. Ibayaw kami aron makalingkod sa tuo nimo uban sa tinubdan sa among kaluwasan. Inigabot sa among manunubos diha sa iyang himaya. Magsulob unta kami sa sapot sa pagkaway kamatayon. Kami nga imong gipakatao pag-usab pinaagi sa bunyag. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Sa didto si Pablo sa Corinto. Usa ka gabii ni ana pinaagi sa panan-awon ang Ginoo miingon kang Pablo, ayaw kahadlok. Padayon pagwali kay ako naguban kanimo. Walay makapasipala kanimo kay daghan sa mga taga-dinhi nagtuo kanako. Busa si Pablo nagpabilin didto sulod sa usa ka tuig ug tunga o gitudloan niya ang mga tao sa pulong sa Dios. Sa dihang si Galio mauna ang Romanhong gobernador sa Gresya, naghiusa ang mga Hudiyo o gidakop nila si Pablo o gitaral sa hukmanan. Miingon sila, kining tawhana nagdani sa mga tao pagsimba sa Dios sa paagi nga supak sa atong balaod. Sa dihang musulti na unta si Pablo, miingon si Galio sa mga Hudiyo, kung siya nakalapas pa sa balaod sa lungsod, tabangan ko unta kamo. Apan kay mahitungod man kini sa mga pulong og mga ngalan og sa inyong kasuguan, kamo ang angay mohusay niini. Dili ako maghukom niining mga butanga og sila iyang gipagula sa hukmanan. Unya ilang gidakop si Sostenes, ang pangulo sa sinagoga o gikulata atubangan sa hukmanan. Apan wala kini tagda ni Galio. Sulod sa daghang mga adlaw,
si Pablo nagpabilin sa Korinto uban sa mga kaigsuunan, unya mibiya siya kanila og milawig kuyog ni Priscilla og Aquila paingon sa Syria. Sa wala pa siya mogikan, naghimo siyag panaad didto sa Sincria og nagpaupaw siya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Diyos maoy hari sa tibuok kalibutan. Ang Diyos maoy hari sa tibuok kalibutan. Kamong tanang mga tao, pamakpak kamo. Singgit kamo sa Diyos, sa mga singgit sa kalipay. Kayang Ginoo ang labing halangdon, ang katahaan. Maoy dakong hari sa tibuok kalibutan. Ang Diyos maoy hari sa tibuok kalibutan. Kay hari sa tibuok kalibutan, mao ang Diyos. Awiti siyag mga awit sa pagdaig. Ang Diyos nagahari sa tanang kanasuran. Ang Diyos nagalingkod sa iyang balaan nga trono. Ang Diyos maoy hari sa tibuok kalibutan. Misa ka ang Diyos sa iyang trono, taliwala sa mga singgit sa kasadya. Ang Ginoo taliwala sa mga tingog sa trompeta. Awitig pagdaig ang Diyos, awitig pagdaig. Awitig pagdaig ang atong hari, awitig pagdaig. Ang Diyos maoy hari sa tibuok kalibutan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaaw sa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, sultihan ko kamo, maghilak kamo og magminatay, apan malipay ang kalibutan. Maguol kamo, apan mahimong kalipay ang inyong kaguol. Kung ang usa ka babay hapit na manganak, maguol siya kay miabot naman ang iyang takna sa pag-antos. Apan ini katao sa bata, malimot siya sa iyang pag-antos, kay nalipay man siya nga natao ang usa ka bata.
mauusab kini ang mahitabo kaninyo. Karon naguol kamo apan makikita ra ako kaninyo pag-usab ug malipay unya kamo pag-ayo, kalipay nga way makaagaw gikan kaninyo. Inigabot niadtong adlawa dili kamo mangayo kanako bisag unsa. Sultihan ko kamo ang amahan mohatag kaninyo bisag unsay inyong pangayoon kaniya sa akong ngalan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang pangandoy sa Ginoo mao gyud ang paglipay kanatong tanan. Di siya gusto nga dunatay kaguol. Unya kay ang tuyo sa Ginoo nga malipay man ta, iyang gipasabot unsaon aron malipay ta. Ug unsa man kinahanglan mudawat tas kabubuton sa Ginoo. Kana bang iyang style ug unsaon niya paglipay ang tao. Nya unsa may pinakataas gyud nga kalipay kanang mudawat gid ta nga mamatay. Na ang gipasabot ni Hesus na mubiya siya sa bakadiyot o dili na makit-an, magminatay ang iyang mga sumusunod, mauna ang kamatayon. Nya kinsa tong mudawat sa kamatayon, maoy mahimong tinuod nga malipayon. Ilingi ay mong tupad. Ina mudawat ka nga mamatay ka karong gabi. Tanawa, di ba? Way nilingi. Sige, dili na lang ikay mamatay. Ang imo na lang anak mo'y mamatay karong gabi. Okay ra nimo? Di yapon. Mauna, diha dapita nahimutang nakuha og nabiktima sa yawa. Kaya matod pa sa ubang bahin sa Biblia nga kining kahadlok sa kamatayon timaan kini nga wa ta mahigugma ug wa ta motuo sa Ginoo. Basta mahadlok kang mamatay, biktima na gyud ka sa yawa. Na siya. Muna si Jesus, iya jong gikondisyon og maayo pila na gud ni kaadlaw sige tag pamalandong aning John chapter 16. Gikondisyon gyud maayos Ginoo nga ang iya gyong tumong pag-ari diri aron pagbuntog sa kamatayon. Nya unsaon man pagbuntog ang kamatayon nga mo'y naghatag og grabing kasakit, ato ra gyud nang dawaton ang kamatayon. Mo na styles Ginoo ang pagdawat sa dili nimo ganahang dawaton. Pareha ng imong naong daghan man nato nga daghan gyud kay nga di gyud kadawat sa iyang naong. Mo na stress sa naong. Sige, dawata. Ayaw reklamo sa imong naong. Di ba mo relax dayon ka? Di wa na kay kasakit in relation sa imong naong kay imo namang gidawat. Nya ang sunod ang naong naman sa imong bana o sa imong asawa lisod man dawaton. Imo na sang desisyonan nga dawaton, bahala nagmaghilak ka o magminatay. Dawata. Nya sa imong pagbuhat ana, relax na ka sa imong naong, relax na sa naong sa imong bana, di malipayo na ka kanunay. Ang lisod na sang dawaton, ang naong na sa kabit sa imong bana or kabit sa imong asawa. Okay, nam sa mga asawang mga bit. Hilak na sad ka, hilak, minatay, aron lang yun pagdawat. Ana. Makadawat na ka, tungod sa grasyas Ginoo, o sa imong desisyon, bisag magkuyog pa imong bana o ang kabit, relax na kay ka. Muna nga niingon na si Jesus, malipay mo sa kalipay, nga way makaagaw ni inigikan kaninyo.
Kay karon mga asawa o mga bana, malipay mo magkuyog, dali ra man ang agawon, dali ra bang kuhaon ba? Kakita lang ka imong bana na ikabit, wa na kay kalipay, so giagaw na. Di ba? Kana yung kalipay nga way makaagaw. Ang sunod na sad, di na sa gaganahan sa naong sa imong mga anak, nga porting tapulana, nga dagko kay kaon, mga hugawan pagyod. Mabugo ra ba kaayo pa eskwelahon? Ana, lisod kag dawat. Imo na sa nang hilakan, hilak, minatay na sad ka. Ana na sad, madawat na sad na nimo. Awa na, bisag asa kalingi. Di na jud ka mag-goal. Kay kuha mo. Uy. Maunay paagis Ginoo. Nya dayon mga sitwasyon, di taganahag mga sitwasyon. Una, di kita ganahan nga mahimong kabos. Kanang kapobre, muna manlimbaso kita aron madato. Pero ang sugos Ginoo, kinahanglan mahimo jud kang kabos. Magminatay na sad ta ana, maghilak na sad ta, aron lang yun makadawat ta nga nindot gid ay ning kabubuton gid ay nis Ginoo nga mahimot ang kabos. Sugod na kagdawat, ay nigdawat nimo bisag masunog pa na imong balay, mataktak kas trabaho, di kabayaran sa utang. Ana, adi na jud ka mag-uol. Di perti na nimo lipayan. Saban, okay? Nya di na sa ka makadawat, sagdi lag pobre pa dir, basta may laglawas. Among ginato iampos Ginoo, may lang takog lawas, Lord. Ang imo na sang dawaton, kana na sang sakit. Kanang sakit ba? Cancer, kidney failure. Ana, imo na sa nang dawaton. Hilak na sad ka, ana. Hilak, minatay. Ay, humana na, madawat na sa nimo. Bisag masakit pa ka. Sama ni San Roque, bisag na sakit. Okay na gyud kayo. St. Teresa of the Child Jesus, nasakit. Okay na gyud kayo. Hangtod gyud namatay. Awa na gyud problema. Nya, unsa pa may makahatag nimo kasakit? Ug naa gani dawata. Muna ang Ginoo pag-anhin niya dinhi, ipakita giniya giunsa niya pagdawat ang mga tao nga nagsigig lotos niya, sigig yamid og tamihid niya, hangtod yun niabot ang mga tao nga maoy mitamparos, miluwa siyang naong, nikulata niya og mibitay niya sa cross, gidawat niya. Kinsa may kuyog ni Hesus sa pagdawat nga naghilaksad, mao si Maria, ang mahal nga Birhen Maria. Unsa may gitudlo sa mahal nga Birhen Maria? Kanatong tanan ng Birhen ba? Ingon siya, buhatan ninyo ang tanang gisugo sa akong anak kaninyo. Do whatever he tells you. Hilingi ay mong tupad na musunod ka ni Mama Mary. Kanang wa mulingi, nagsunod na siyawa. Sige, tagaan ta mog second chance. Daghan mang wa mulingi, kita man dire. Sige, ako na lang, ay nalang mo da paglingi-lingi o kinsay wa mulingi, mga chismosa sa kay bustanan. Basta nakakita ko daghan ninyo wa mulingi, so tagaan ta mog second chance. Basin pa maka reject mo anang yawa nga nagsige og hadlok ninyo nga mulingi. Sige, lingi ay mong tupad. Ing na mo sunod kang Mama Mary. Imong tupad ay paglantaw dito sa unahan. Kamo galantaw sa unahan kay naghunahon na kinsa jud kay gingong father nga wa mulingi. Chismosa gid ninyo. Sunda ang sugo. Kita manggod hilig kay tanga. Di mo sunod sa sugo pero kita'y gustong manugo. Gana lang adidi anad-anad naman mo nga mulingkod gyud sa tubangan. Ako mo hangyo mangyog ko anang mga mumisa kog chapel,
kasagaran yun basta magmisag chapel, binlan man ginagbakanting lingkuranan ang atubangan. Kay labi na sa chapel nga duol-duol ang pari sa tao. Atras gina adto ginasloyo nya inigingon ako, di ko mosugod sa misa basta di ni malingkuran kining atubangan. Halingi din huy. Dito. Ana din ba? Adto manglingi sa loyo ba ang naas dool-dool nako. Muhangyo atong loyo nga pabalhinon sa atubangan. Kinsa man say mobalhin? Kinsa may mobalhin? Ikaw lang diha. Hangyo dali. Unsa may akong himuon? Nako kamo nga naglingkod diri sa atubangan, nya nakakita ka nga bakante ang imong atubangan, balhin. Ikaw ba nga naglingkod nya nakita ka nga bakante pa ng imong atubangan, balhin. Inigbalhin, ana, way suguay. Inigbalhin, mabakante ang pinakaluyo. Kadtong bag-ong mga bot, mudritso naglingkod, wa nay hasol, wa nay disturbo. Kaysa magbarog sila dito, nya di ay daghang lingkuranan sa atubangan, nya ang naglingkod magsigig sinyas. Ana, nganong imo man ang suguon? Ikay balhin dito. Nganong naa sa kamulingkod as luyuan ang bakanting lingkuranan? Unsa may pasabot nimo ana? Ang yawa mo imong palingkuron anang atubangan nimo. Nya kinsa man ang yawa? Ang yawa sa kahadlok, ang yawa sa kauwaw, ang yawa sa garbo nga magpili ko asa ko lingkod ay kugbuting paria ka. Naman na. Suko mangani, i-report pa mangita nga tos authority. Og moingon ta nga balhin mo lingkod, ayaw mo diha lingkod. Nganlan pa ko buangon nga pare. Moingon pa nga tos authority. Kinahanglan nga isanksyon kining paria. Yati ra. Pakauwaw lang. Ang pari na mo isanksyon nga nihangyo, balhin mo lingkod sa atong lingkuranan nga gikuan, gidesign, sundan ng asirits. Masuko naman nun. Ako pa'y i-report nga to sa authority. Ako pa'y ipasanksyon. Ang mga masidopakon. Pero maugin na ang kalibutan. Ako lang sa nang gidawat. Pag-atubang nako, sige kong smile niya. Siya wa mo smile nako, ambot karon og magkita mi mo smile na baka siya nako. Ako si kong smile nako dong, totoki ko dong. Og buangon bagyo kong pare. Atubangan sa authority nga iyang gidangpan. Nako totoki ko. Wa ra jud ko mahiubos nimo. Wa sa gyud ko'y plano nga ako kang pasakitan. Ako'y imong gipasakitag maayo, pero this cannot change my love for you. Ana-ana di siya. Nako, looy kay kasta nang yawa ka. Ang yawa ba ni so dito niya? Nagsige jud ay tawat ano? Buang mo na pare. Di ba mao man itong kinaiya? Maglisod tag dawat. Ang gitudlo sa Ginoo nato dawata, bisan pa ang dili angay dawaton nga mao ang kamatayon. Kana pag yung kamatayon nga itorture ka, pasanginlan ka, daog-daogon ka, dawata. Mauna si San Pablo diri sa unang pagbasa, midawat siya unsay desisyon sa authority. Pauban-uban lang siya. Yang authority ningon man, di ko muhukom ani, dadana nga to, agidalang sa si San Pablo, nunot lang po siya. Maunay timaan sa nagtuog Ginoo, di man mo kadawat ang inyong kilay, inyong din ang kiskisan, di man mo kadawat ang inyong buhok, inyong man din ang kuluran, kagamay ra ng butanga, samot nang di ka kadawat sa mulua sa imong kilay, samot nang di ka makadawat sa mugunit sa imong buhok o iparokas bumbong. Di ba? Katapusang lingi, hinakanang katapusang gihisgutang pader, kadawat ka na. Hingna ko no. Ilingi ba? Kanang gihisgutang pader ba? Kadawat ka na. Moingon gani ka, di koy, buang dia, giyawaan ka. Kayang Ginoo mudawat. Ngano man,
kay humana tog dawat mupuli ang kalipay nga wala na gyud makaagaw gikan kanato. Sa una na paralyze akong papa, galisod kog dawat, sige kog hilak. Nakaton kog dawat after mga few months. Sa kadawat nako sa akong papa nga paralyzed, gipun-an na sa Ginoo, nabungkag akong balay sa bagyong Ruping. 1989 na paralyzed papa, 1990 bungkag bagyo Ruping. Galisod kog dawat nga maghigda kog yuta kay wa pa mapabarog ang balay. Wa pa gani mo tindog ang akong balay, gahigda pa ko sa yuta, gibuwaga na sa ko sa akong uyab. Makadto, grabe gito, agas akong luha, hapit ko maghikog, ako lagi apong gidawat. After few months, nadawat nako. Wa makontinto ang yawa, gipun-an na sa pagka 1992, ako na sang maguwang, nahugs pantawa, nabali ang spinal, na-paralyze na pod, hilak na pod ko. Sama ni Lord, ako rabay gaabagas tanan, lisod naman yung dawaton, ingon sang Ginoo, dawat lang, ay lagreklamo. Sige kog dawat, sa nakaton akong dawat, purti ng ninduta para sa akong paminaw, ang pag-antos. Ganahan ako mangitag pag-antos na kanabang antosonon yung grabe ba? Ako asa man ko mangitag antosonon nga kanag yung grabe kay pag-antos. Ari ko magpari ko aron wa gyud pag-antos kay hibaw man ko kanang mga tao dangop man ginagpari. Diri ko sa pagkapari kay daghan kay pag-antos. Ganahan naman kay kumuantos. Uy, pagkapari na nako, wa naman day antos, kada dupak kulikta naman, kada nato lihok na may gahatag og pagkaon, na naman day tanang pabors pare, inigkaon, special ang pagkaos pare, special ang lingkuranas pare, ang pare tinahod kayo nako, wa naman ni pag-antos Lord, ngano naman nga nangita man ta kog pag-antos. Ingon na yung Ginoo, ang dakong pag-antos ani, ayaw ang kuna ang mga gipanghatag diha nimo. Kanang kwarta, di na imo. Kanang chicks, di na imo. Kanang prutas, kanang mga gipang-offer, dili na imo. Ihatag na sa imong mga tao nga kuyog sa imong kinabuhi. Gihatag na nako tanan. Maoning nahitabo karon sa atong katilingban. Ingon ani kay akong gihatag tanan, naghilak na sad ko nganong ipahatag nganha ninyo nga wa man mo magbarog-barog og dupa-dupa diri. Ako may naghago ani, pero ingon Ginoo, anha ka diha malipay. Mao na ron, mao ni di ang pag-antosa, mao na kamong mga bana ipanghatag ng inyong asawa, malipay mo. Kabong mga asawa ipanghatag ng inyong bana, malipay gid mo. Kanang inyong balay ipanghatag na, kanang inyong income, sweldo ipanghatag na. Nya trabaho mo maayo aron ipanghatag ngadto sa uban. Ayaw ang kuna ang pabor. Unsa may atong ang kunon ang pag-antos. Kay ang pag-antos maunay himuos Ginoo nga kalipay. Ang mga pabor, ang mga grasya ipanghatag na. Manindog na ta katong manghatag, ipakapin pa ginato, ipalit og slat. Pagampo sa katawhan, mga igsuon, mulaom kita sa Dios nga gustong mulipay kanato sa kalipay nga langit nun. Busa masaligon kitang muingon, Ginoo, pun-a kami sa imong kalipay. Ginoo, puna kami sa imong kalipay. Nga kita isip katawhan sa Dios, mudawat sa krus ni Kristo og mahimong buhing mensahe sa paglaom ngadto sa katawhan, kansang pagatiman gisangunan kita, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, puna kami sa imong kalipay. Nga sila nga nangaluya, makasinati sa kalipay sa tunhayng gahom sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, puna kami sa imong kalipay.
nga sila nga nanag-antos malig-on ug makasugakod sa pagagwanta sa ilang balatian, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, puna kami sa imong kalipay. Nga pinaagi sa atong pag-atiman ang mga masakiton makakaplag o espirituhanong kusog ug kalipay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, puna kami sa imong kalipay. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, puna kami sa imong kalipay. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, puna kami sa imong kalipay. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal o laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa makadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, puna kami sa imong kalipay. Nga ang mga nangamatay mupahulay diha sa Dios nung kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, puna kami sa imong kalipay. Ginoo, hupaya kami sa among mga kaguol tungod sa mga pagsulay. Ihatag kanamo ang among gipangayo nganha kanimo nga gituboy dihas gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Duwaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, patalinghugi ang among mga pagampo aron moabot ang imong ebanghelyo sa tanang mga tao ug aron kami nga naluwas pinaagi sa imong pulong mahimong imong mga anak sa buhat ug sa ngalan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaaw usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay o matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon apan labi na gayod nining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanusa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay siya pinaagi sa pagtugyan sa iyang lawas didto sa krus, naghalad sa hingpit nga sakripisyo, nga maoy katumanan sa tanang sakripisyo. Sa paghatag niya sa iyang kaugalingon nganha kanimo alang sa among kaluwasan, nagpadayag siya nga pari, altar o kordero sa Dios. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya
diha sa way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos gayon ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among ihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kay ang gingharian hanggang humugan, himayan hangtod sa Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaaw sab kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig sunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, kanimo apan pamululamang maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. sa Diyos alang kanimo, kinabuhing iulan, aron ka manuwas, malabasan, kalautan, sa taong ipaman, masay lugugman, ihatag sa Diyos. Dul kaniya kay mamati siya, ug salig sa iyang gugma.
Mag-ampo kita. O Ginoo, bantay pinaagi sa makanunayong gugma ang imong mga tinubos diha ni Kristo aron ang naluwas pinaagi sa pagpasakit sa imong anak maglipay kanunay sa iyang pagkabanhaw. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang kalipay nga walay makaagaw gikan kanato. Nya kanus ama na mahitabo kung magsigi tagdawat sa mga pag-antos labi na gyud sa kamatayon. Sama ni Kristo, sama ni Maria, sama sa mga santos. Nya salamat kaayo sa mga miantos kuyog nato dinhi pinaagi sa pagpalit og mga slots. Ang atong SBF DAG as of yesterday nahalina na taog 19,651 ka slots. Niya napay 56,349 slots nga available at 500 pesos per slot para ni sa atong padayon nga pag-construct sa atong kumbinto. Niya ang atong special slots para sa atong Flores de Mayo nga culmination ang Mother Mary's Protective Power or MMPP as of yesterday nahalina na ta og 5,292 slots anaa pay 4,708 slots nga available at 100 pesos per slot. Kotobra ni sa Mayo 28 ang atong pagpamaligya or mahurot nigdali karong simanaha adi na ta mamaligya og slot. So pagdali mo palit diha aron makaapil mo sa MMPP. So atong pakpakan ang tanang namalit. Salamat kayo. Praise the Lord ninyong tanan. Wa gyud namalit nga dili malipayon pero wa sa gyud ni balibad og palit nga wa magkusmod ang naong. Kanang kusog kayo mo balibad niya magsige og criticize, sige baligya ng slot, sige baligya, kusmo din ang naong na. Pero kanang sige palit, malipayon kay naong mudaghan pang grasya. Pakapin ra nas Ginoo ang pagdaghan sa grasya. Naay ako rong kaila nga siya palit yung slot mo pader kay purtig yung pag-expand sa akong negosyo tungod sa imong slot. Nako. Slot pa more. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaasa kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan. Ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw og panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.